Welcome papagayam dito'y channel tayo, Jor Drama Tips TV. Sakbay na, di yu liwayan tag-like at share, kanag subscribe. Pindutan nyo mo yung bell button for more updates. Mapadayawan manan to'y numutoy biyang, amang sagot kada kayo iti sa bali paya joke. Denggan nyo nga rudan. Agpapukisak manapaw. Nalamay ka dito yan. Nalainga kag pukis. Anyang tatibagay kanyak. Sitilangan. Alag plaster kan. Kasta. Ala, pukisan kan. Papintasan ka man. Agraman tabusis mo, papintasan. Mayak, ti pamayak, iti pukis yaw. Agbayad akong rudang. Tama nga, malipatang. Ala umong daytoy sa 10 pesos. Tutip mong day suklina. What? Kano kurang kayo pa iti 50? Sa isintan apo, ti pukis. Oray likmutin nyo, ti si bubukal nga ilay. 60 pesosan, ti pukis. Kay bagbagamit sitay ti pukis. Itang sa isintan, nagdakil matang tingin matuanan. Manula ang minuto nagtugawak sa isintan. Yay! Joke! Inday, kaano ang mabalin asukdalan ti mangga? No naatapay, wano paturay ang maluom. Babakitang tayo, di yu pa'y amaw. Depende Oray man nun na ata, wano na loom, mabalin na sukdalan. Ha? Nulakit day, ta, awam jay aking mangga. Ha? Ay naglanggol kabutan, inday. Pagyawanan ti anus yu amang tartarabay kadagiti videos to mo. Kat no napaisam kayo, pindutan nyo nga rodan jay like and subscribe. Kastamutan jay bell button for more updates. Thank you so much. Iti panang tartarabay yu dito yung channel tayo, Jor Drama Tips TV. Iti pagayam yo, adin tumauma ang mga uawis kada kayo amin. Jocelyn Oblero Ramirez. When nun antiyo a Jor. Be safe always and bye-bye.